sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Imingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Imingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. O Jesus, kikinahanglan ka. Salamat sa Ginoo nga karong adlaw ato usab mapadayon ang pagtan-aw sa Juan kapitulo 11. Atong padayonon kini sa pagbasa karong adlaw sugod sa bersikulo 28 hangtod sa bersikulo 40. Ug atong padayonon kini ang dakong milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ang pagbanhaw ni Lazaro ug atong mahinumduman
nga hangtod niining dapita 28 abot sa bersikulo 44 mao kini ang ikapito sa mga labing dako nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ug sa libro ni Juan wala nay mulabaw, mao kini ang labing taas nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ug sukad sa pag-abot nato nining Juan kapitulo 11 dunay unom ka mga milagro nga pinasahi nga gihubit ni Juan dinhi sa iyahang pagsulat nining 21 ka kapitulo sa iyahang sinulat. Atong nahinumduman nga sa Juan kapitulo 2 gihimo ni Ginoong Hesus nga bino ang tubig dito sa kasal sa Kana. Ug sa Juan kapitulo 4 ato sa gitan-aw ang pag-ayo sa anak sa taong inila. Ug sa Juan kapitulo 5 ang pag-ayo usab ni Ginoong Hesus sa taong invalido o paralitiko dito sa linaw sa Bethesda. Ug sa Juan kapitulo 6 1 abot sa 14 ang pagpadaghan sa pan ug sa isda nga nakakaon ang 5,000 nga lalaki. Walay apil ang mga bata, sobra pagani kana ngadto sa 20,000, 25,000 ka mga katawhan nga gipakaon ni Ginoong Hesus. Sa Juan 6 usab 15 abot sa 21 ang paglakaw ni Ginoong Hesus sa lanaw sa Galilea, paglakaw niya sa tubig. O sa Juan kapitulo 9 makita nato ang pag-ayo niya sa tawo nga buta. Ug kining ikapitong milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus mao kini ang kinatumyan sa iyahang milagro sa dili pa niya padayunon ang pagsulod sa katapusang semana. Pag-abot niya nato sa Juan kapitulo 13 itugod sa Ginoo ang katapusang semana ni Ginoong Hesus dito sa Jerusalem ug siya na usab mismo ang magpakamatay alang sa kasalanan sa mga kanatong tanan nga iyahang mga tinubos. Ug mao kini ang atong paghisgutan karon ug apil na ang iyang pagministeryo usab ni Maria ang igsuon ni Marta ug ni Lazaro. Ato kining sugdon pagbasa sa bersikulo 28 abot sa 44 Juan kapitulo 11. Human kini sulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan ani ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini mitindog dayon siya ug midali paggula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa moabot sa lungsod ining higayuna, dito pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga dito sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol sunod kaniya sa pagkakita nila mitindog siya ug midali pagula. Abi nila og moadto siya sa lubong aron paghilak dito. Miabot si Maria sa dapit din dito si Hesus. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa tiilan ni Hesus ug mingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang dili unta mamatay ang akong igsuon. Sa pagkakita ni Hesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tawo nga mipuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. Hain mang lubnganan ninyo siya gibutang, nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Hesus. Tungod niini ang mga tawo miingon, tan-awa pagkadako gayod sa iyahang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon,
Dili ba giayo man niya ang buta nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan usa kini kalangob ug ang pulta niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Si Jesus miingon, wala ko ba ikaw sultihi nga kung mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios. Ug ilang gikuha ang bato unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga aniha dinhi aron sila mutuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini misinggit siya. Lazaro gula nga ri. Ug migula ang namatay nga binugkusan ug mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil ug ang iyang nawong pinutos sa panapton. Badbarin ninyo siya ug palakta. Giingnan sila ni Jesus. Magampo kita. O Dios, ikaw ang tinubdan sa kinabuhing dayon. Ug salamat Ginoo nga human ikaw muhimo nining maong milagro imong gipakita sa tanan nga ikaw ang mananaog sa kamatayon. Walay makabuntog kanimo, ikaw ang Dios nga tinubdan sa kinabuhi ug ikaw lamang ang tinubdan sa kinabuhing dayon. Salamat Ginoo nga bisan sa imong kaugalingon nga kamatayon, paglubong, pagkabanhaw, ang tanan nga imong giandam alang sa kaluwasan, ang tanan nga imong gitawag alang sa kaluwasan, sa ilang pagtuo, pagsalig kanimo nga personal nga Dios ug manluluwas, ikaw mao'y nagsaad o kinabuhing dayon. Hinaot imong pulong o Dios, muhatod og kaluwasan, muhatod og dugang pagtuo, ug muhatod og dugang pagtubo sa mga espirituhanong mga butang sa tanan nga makadungog ug sa mutawag kanimo nga manluluwas og Dios sa ilang tagsatag sa kinabuhi. Mahimaya ka Ginoo diha sa imong pulong karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ato makit-an nga sa daang kasabutan adunay mga paghubit sa daghang mga panghitabo nga nabanhaw, adunay mga sitwasyon nga lisod katuhuan apan walay imposible sa Ginoo ug atong makit-an nga dili naman pagbanhaw, dili naman pagbuhi, atong makit-an ang mga milagro nga gihimo ni Elias, ni Eliseo. Hinumdum pagyud kita nga dunay mga hulagway unsa ang mahitabo sa mga katawhan nga giandam sa Dios bisan pa sa pagsakgaw. Inumduman nato sa libro sa Genesis ang nahitabo kang Enoch nga mikayab miuban sa Dios nga kalit lang nahanaw kauban ang iyang lawas. Nakita nato sa kaduhang mga hari ang kasaysayan ni Elias nga gikuha sa mga karwahe nga nagkalayo, nga giguyod sa mga kabayo nga nagkalayo ug mi adto sa gingharian sa Dios. Adunay mga kamatuuran niini nga maong mga panghitabo busa kining maong gahom iya lamang sa Dios ang paghatag og kinabuhi, ang paghatag og kinabuhing dayon, ang pagbanhaw sa mga patay ug kining maong milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus nagpaila lamang nga siya matuod nga Dios. Ug bisan pa sa dili kayo klaro nga pagpahayag sa mga panghitabo sa kamatayon sa daang kasabutan tungod kay kadaghanan sa mga Hudeo na nagtuo man nga mga matay kaniadto mga anino lamang sa ilahang mga
mga panghitabo sa ilahang matuod nga kinabuhi apan sa presensya sa Dios aduna gyoy kamatuoran, adunay kinabuhing dayon ug usa sa mga libro nga nagpakita sa daang kasabutan sa kamatuoran niining pagbuhi sa Dios sa iyang umaabot nga pagkabanhaw bisan si Job mismo sa iyahang mga sinulat nagpakita nga aduna nay panghitabo niya ug madamlag nga aduna gyud pagkabanhaw ang mga patay ug usa sa makadasig nato bisan sa atong panahon mao ang gisulti ni Job diha sa kapitulo 19 sugod sa bersikulo 25 nga pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa paggamit sa Dios kaniya nga sama sa usa ka propeta ang iyang pagtuo maoy naghatag kanato niining kasiguruhan sa kinabuhi. Ningon siya sa Job 19:25 abot sa 27. Apan nasayod ako nga sa katapusan may tigpanalipod dito sa langit nga mulaban kanako. Makita ko ang Dios nining lawasa gayud. Bisan pagkutkuton sa sakit ang akong panit, makita ko gayud siya ug dili na siya langyaw alang kanako. Si Daniel usab gipakita sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Gigamit si Anghel Gabriel sa Anghel Miguel, ang arkanghel nga maoy mo balita diini. Sa Daniel 12 uno abot sa 3 giingnan usab si Daniel. Ang anghel mipadayon pag-ingon unya ni adtong panahon mo tungha si Miguel ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod nga sukad masukad wala pa gayud may tabo apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan ini ug daghan sa mga nangamatay nga atuan na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudanag hangtod sama sa mga bituon. Pagkanindot sa saad sa Dios sa iyang mga katawhan sa mga matuod nga mga magtutuo sa iyang mga balaan sa daang kasabutan sa iyang mga balaan usab sa bag-ong kasabutan bisan sa atong panahon karon sugod sa buhat kapitulo 2 hangtod sa katapusan unya nga hintil nga luwason sa Dios sa dili pa ang pagbayaw ang pagsakgaw makita nato nga sa lawas ni Kristo nga gilangkob sa mga Hudeo ug sa mga hintil anaa gyud ang saad sa pagkabanhaw anaa gyud ang saad sa kinabuhing dayon ug mao kini ang kamatuoran sa gisulti ni Ginoong Hesus sa atong gibiyahan sa bersikulo 25 ug 26 mingon gyud si Ginoong Hesus ni Marta ug si Hesus mingon kaniya ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay mituo ka ba niini mao kini ang kamatuoran nga gipakita ni Ginoong Hesus ngadto ni Marta ug bisan tuod dili pa kumpleto ang atong pagtuo pero salamat nga ang pagtuo nga makaluwas mabastunan nimo ug nako sa dihang ang Dios maoy mohimog lakang
aron pagkabot kanimo, pagpili kanimo alang sa kinabuhing dayon. Ug human niini nga pagpadayag usab ni Marta sa pagtuo niya nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas, mao ang gisaad sa nasod sa Israel, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Miadto siya ngadto kang Maria. Ato usbon pagbasa ang bersikulo 27, ug siya mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moanhi sa kalibutan." Ug sama sa maong pagtuo, kung ikaw tinawag sa Dios alang sa kaluwasan, ikaw usab diha sa imong nahimutangan, hinaot mahitabo kini sa imong kinabuhi. Nga sama sa pagtuo ni Marta, ikaw usab sa imong kaugalingon sa atong panahon karon nga sa atong pagbasa niini dulan 2000 na katuig ang milabay. Muturok usab ang pagtuo nga makaluwas nga gikan sa Dios, nga sa kinasingkasing mutuo ka nga si Ginoong Hesus namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanimo ug nagsaad kanimo og kinabuhing dayon. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago iya igsuon nga si Maria ug giingnan ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya ug midali paghula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna, dito pa siya sa dapit, diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga dito sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali pagula, abi nila ug maadto siya sa lubong aron paghila dito. Ug bisan ang mga miduyog sa kasub-anan ni Maria, ni Marta, sa kamatayon ni Lazaro, ato makitaan nga bisan ni atong panahon na tungod kay si Maria ug si Marta mga aduna man sila kapasidad nga material, maadunahan man sila, daghan usab ang mga muhilak, adunay mga binayran para mas mupadungog gyud sila sa pagsubo. Adunay mga professional niini nga mga panahona, aduna gayoy gigamit aron mutabang sa paghimo sa okasyon nga makaguol gayud, ug adunay mga hiyas sila sa paghilak, sa pagminatay nga aron pagpaambit gayud sa ilahang kaguol, ug mao nga adunay mga misunod niini alang sa pagduyog sa gibati ni Maria. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Hesus. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa tiilan ni Hesus, umingon, "Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsoon." Walay kalainan sa giingon ni Marta sa pagtagbo niya ni Ginoong Hesus. Sa bersikulo 21, si Marta miingon kang Hesus, "Kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Adunay pagmahay, adunay kahasubo, adunay kahiubos ang ilang mga tingog, ilang mga tuno ngadto kang Ginoong Hesus. Apan salamat nga adunay plano, adunay mas dako nga tuyo ang Dios niini nga sitwasyon, ug atong makitaan nga maugyod kini ang batasan sa Dios. Dili siya Dios nga dili mubati sa kasakit sa tao, ilabi na sa iyahang mga tinubos, sa iya mga linuwas.
Ug kung may numdum kita bisan si Apostol Pablo siyang pagdagmal sa mga katawhan sa Dios. Siyang paglutos kanila sa buhat kapitulo 9, madungog nato ang sulti ni Ginoong Hesus. Atong nabasa ang tingog ni Ginoong Hesus dito sa presensya sa Dios, dito sa gingharian sa langit nga miingon kang Pablo sa iyang Hudeo nga ngalan nga Saulo. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Bisan kun ang tumong sa pagsakit ni Saulo mao ang mga sumusunod sa dalan, ang tawag sa mga magtutuo ni Ginoong Hesus anang panahuna, ang mga sumusunod sa dalan ato makita unsa ka suod ang Dios sa sitwasyon sa iyang mga katawan. Ug nasayod kita nga bisan karon sa tibuok kalibutan, daghang gidagmalan nga mga katawhan sa Dios. Adunay mga nasod nga adunay gipangmartir hangtod karon. Adunay gipangpatay tungod sa ilang pagtuo. Ug hinaot atong ipadayon pag-apil sa atong mga pag-ampo tungod kay ang sitwasyon sa Afghanistan. Bisan ang mga katawhan sa Dios dito. Daghang mga hulga sa kinabuhi sa mga nag-alagad sa Dios. Adunay mga nasod nga sirado ang ilang kasing-kasing sa pulong sa Dios. Ug sirado alang sa mga katawhan sa Dios. Panasayod ang Dios sa iyang mga katawhan, mubati siya sa kasakit, mubati siya sa kag-ul, ug masuko siya, ma-emotional siya sa kawalay pagtagad sa tao sa pagpakasala, sa pagkadautan sa tao, mao kini ang nakapaingon sa gibati ni Ginoong Hesus niining panahuna. Sa pagkakita ni Hesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tawo nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo og nang hupaw siya. Kining maong bahin sa kasulatan nga miingon natandog siya pag-ayo og nang hupaw siya, naa dinhi ang kapungot, naa dinhi ang kalagot, naa dinhi ang kasuko ni Ginoong Hesus nga maoy gibati niya nining higayuna karon. Ug nasayod kita unsa ang makapasuko sa Dios, unsa ang makapanghupaw niya, unsa ang makapatandog niya. Masakit gayud ang Dios sa kasalanan sa tawo nga bisan kung may numdum kita sa nahitabo ni Adan ug ni Eva sa pagsupak nila sa kabubuton sa Dios dito sa tanaman sa Eden. Sa dihang giingnan sila sa Dios nga dili mukaon sa gidili nga tanom ang bunga sa kahoy dito sa taliwala sa tanaman sa Eden. Kay kung mukaon si Adan, mukaon si Eva, mamatay gayud sila. Ug mao kini ang gikagulan gyud sa Ginoo tungod kay makasasala ang tao, nahulog sa pagpakasala, gitintal sa yawa o nahamulag gyud sila sa himaya sa Dios. Salamat na lang ang Ginoo wala magpasagad sa kadautan sa tao, mihimo og mga lakang aron pagkabot, pag-usab sa tao. Mao nga makita nato di klaro kini sa ato ng mga nabasa kaniadto ug unsa kamaayo ang Dios. May numdum kita sa gitagana niya nga moabot sa kaluwasan, mainumduman nato ang labing gimemorya nato nga bahin sa libro ni Juan. Ang Juan kapitulo 3 bersikulo 16 kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Sa samang paagi gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuog mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon.
Hain mang lubnganan ninyo siya gibutang, nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Ang Juan 11:35 mao kini ang atong nahibaw-an nga labing mubo nga bersikulo sa tibuok kasulatan, sa tibuok bag-ong kasabutan, ug sa original nga pinulungan ug bisan sa paghubad sa English, duha lamang kini ka pulong. Sa Cebuano, upat kini ug mihilak si Jesus. Apan sa English, duha lamang kini, Jesus wept. Tungod ni na mga tao miingon tan-awa pagkadako gayud sa iyang pagigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon dili ba giayo man niya ang buta nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Usa sa makadugang sa Dios sa iyang kahiubos, sa iyang kalagot, sa iyang kasuko, sa iyang kaguol, mao gayud ang kagahi sa kasing-kasing sa tao. Kagahi sa kasing-kasing nga mutuo, musupak gayud sa kabubuton sa Dios. Ug ato nang nahibaw-an nga ang Dios nasayod nga daghan gayud ang maalaot, mao nga makit-an nimo ang grasya ug kaluoy sa Dios hangtod nining atong panahon aduna pa siya'y gitagana nga apil sa iya mga tinawag, apil sa iyang mga luwasonon, ug ato kanang nakit-an sa atong pag-agi sa Juan kapitulo 10 nga miingon si Ginoong Hesus, aduna pay ubang mga karnero nga wala mahisakop ini nga turil, ug ako usab kana nga pangitaon. Mao kana ang kamatuoran nganong hangtod sa atong panahon karon 2021, wala pa moabot ang hinanalig nga pagsakgaw, wala pa moabot ang pagbayaw. Apan makita nato mao kana ang pasensya sa Dios, mao kana ang pagkataas sa pailog sa Dios nga nasayod siya kanusa maluwas ang katapusang hentil diha sa iyahang presensya. Katapusan nga Hudeo, katapusan nga hentil nga mahiapil unya diha sa lawas ni Kristo ang mga matuod nga mga magtotoo. Ug bisan ining panahona nabahin gihapon ang mga Hudeo, ang mga katawhan sa ilahang pag-ila ni Ginoong Hesus. Ang uban nagtan-aw niini nga paghilak ni Ginoong Hesus, usa ka paghilak nga dili sama sa mga naghilak dito nga daw walay mga paglaom, daw naghilak nga nagminatay nga kundili ang iyang paghilak usa ka hilom nga paghilak. Naghilak siya sa iyang kaugalingon. Mga pagbakho nga siya lang ang nahibalo. Apan pagkatig-a sa kasing-kasing bisan pa sa mga kadaghanan ni atinder. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan usa kini ka langob nga ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Kadaghanan sa mga lubnganan dito sa nasod sa Israel adunay mga bakilid, adunay mga kuweba, ug nining sitwasyon usa kini ka kuweba tungod kay adunay kapasidad si Marta ug si Maria makapahimo sila og
ug personal nga kalubngan ug kining maong kuweba aduna gyud pinahaom gyud nga bato nga musirado niini nga silyo gyud nga hustong pagkasukod nga lingin nga bato nga sama gayud sa pagkulit sa baba sa langob nga kung masirado na kini wala gayoy baho nga mugawas. Mahinumdum kita sa modernong panahon, makita kita og mga bangko adunay mga vault sa mga bangko nga haom kaayo ang pagsirado. Yun ini ang sitwasyon ug bug-at kini nga klase sa bato nga gipahaom gayud ug mao kini ang nga kinahanglan ug mga tawo nga mo appeal gayud, pipila gyud ka mga tawo nga gikinahanglan para mo irog sa bato ug tungod sa daghan nga mga may attender nakakita niini aduna gyud maggamit dinhi. Ug hinaot nga ikaw ug ako ingon ni ana ang atong pagtan-aw sa mga panghitabo. Adunay daghang kamatayon sa atong palibot sa matag adlaw bisan pa nining kalamidad, mga kasakitan sa atong palibot na sayod kita nga sa tibuok kalibutan matag adlaw daghang nangamatay, daghang sitwasyon nga makaguol. Hinaot nga kung mabati nimo ang tingog sa Dios nga maingon kuhaan ninyo ang bato nga andam kang mutuman nga wala kay pagsupak, daghang mga bato nga nakagahi sa kasing-kasing sa mga katawhan, daghang mga bato nga nag-ali sa mga katawhan karon. Hinaot dili ka muundang sa imong mga pag-ampo nga muhumok ang kasing-kasing sa imong mga paryente, muhumok ang kasing-kasing sa imong mga minahal sa kinabuhi, muhumok ang kasing-kasing sa imong mga silingan nga pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios, madutlan ang ilang mga kasing-kasing ang nga kasing-kasing nga bisan nga ang gusto sa Dios nga imong kasing-kasing nga bato mailisan o kasing-kasing unod nun nga dili magpagahi ngadto sa Dios. Ug mao kana nga ang Dios sa iyahang kahibalo, sa iyahang pagpili kanunay naghulat og mga tawo nga iyang maggamit. Si Marta ang igsuon sa Matay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lunganan. Ug tungod kay ang nasod sa Israel, ang Jerusalem naaman sa tungang silangan, bisan pa ang naimutangan dinhi karon sa Betania nga sakop sa Judea, duol sa siyudad sa Jerusalem, ang sentro nga siyudad sa Israel, tungang silangan, init, mas daling madugta ang nangamatay. Mao manggani nga sa pagkamatay sa usa ka tawo, ang lagmit nilang himuon ilubong gayud dayon ni anang adlaw diguon nila, limpyuhan ang namatay nga lawas ug puston sa luag nga paagi sa puti nga lino ug human ug digo ug ni anang adlaw gayud ilubong ug diha sa pagputos sa lino ang mga bahin sa tanang giputos mo lang butangan pod og mga pahumot nga mga tanom, mga erbas, mga
mga para mupugong sa baho kay madugta man ang lawas mo na nga dunay mga panakot nga ilahang i-appeal pagputos sa lino ug sa mga panapton nga ilang gamiton ug mao kini ang gusto unta gani nga himuon pud sa mga kababayen-an, pero sa makita nato nga sa kamatayon mismo ni Ginoong Hesus atong makit-an nga dunay mga kinilo nga mga panakot nga gidala si Jose sa Arimatea ug si Nicodemo nga iputos sa i-appeal sa pagputos sa lawas ni Hesus. Pero ang mga babae gusto pagyud mo serbisyo ni Hesus ug dugang pagyud nga tungod kay adlaw man katong ipapahulay, dili sila kadugay sa paglubong, dili normal nga paagi, dili ilubong sa adlaw nga igpapahulay. Mao nga kinahanglan nga puston gayod dayon mga adlaw magkato ipapahulay. Ang sunod nga adlaw sa dihang mamatay si Ginoong Hesus, nagdali gyud sila tungod kay dili sila makatrabaho sa adlaw ipapahulay. Naghulat sila sa unang adlaw sa semana ang batasan sa mga Hudeo. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga kung mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios? Pagkanindot sa kasing-kasing sa Dios. Adunay pagtuo nga makaluwas si Marta sa iyahang pagtuo, sa iyahang pag-ingon ni Ginoong Hesus na sa bersikulo 22, hinuon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Bersikulo 27, ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga muanhi sa kalibutan. Nasayod ang Dios nga ang imong pagtuo kaniya matuod, ang pagtuo nga makaluwas matuod, pero dili kapugngan. Adunay panahon nga mukunhod usab ang imong pagtuo. Dunay panahon nga mududa ikaw sa gahom sa Dios. Nainumdum kita sa usa sa mga sugilanon usab dinhi sa unang 4 ka libro sa Biblia, sa mga ebanghelyo, nga adunay usa ka tawo nga gisudlan og yawa ang iyahang anak. Ug nagpakiluoy siya ni Ginoong Hesus nga ayuhon ang iyang anak. Ug mingon siya, nagsagol iya pagtuo ug ang dili pagtuo. Ningon si Ginoong Hesus, mutuo ka ba? Yun siya, Ginoo, mituo ako, kuhaa ang akong dili pagkamatuohon. Adunay sitwasyon sa atong mga kinabuhi. Mao kini ang nahitabo nga dunay panahon mududa. Gaduda si Marta nga bag-o pa lang siyang gipadungog ni Ginoong Hesus nga siya ang tinubdan sa kinabuhing dayon, siya ang pagkabanhaw, siya ang tinubdan sa kinabuhi, siya ang pagkabanhaw ug kinabuhi, ang mutuo kanako bisan tuod mamatay, mingon si Ginoong Hesus, mabuhi ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay, mituo ka pa niini. Mitubag si Marta niini, pinaagi siya ang pagtuog, siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moan sa kalibutan. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga kung mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios. Pinaot ang ikaw ug ako
mudugang sa pagtuo atong iampo kanunay sa balaang espiritu nga patubuon ang atong pagtuo, patubuon ang atong pagtuo tungod kay dunay daghang higayon bisan kun matuod ka nga luwas mududa ka lang gihapon tungod kay anaa ka pa sa unod-non nga bahin. Pero salamat nga ang makapatubo lamang sa imong pagtuo, sa akong pagtuo mao ang pulong sa Dios, ang dili mamakak nga pulong sa Dios ug sa atong kanunay nga pagpamalandong, pagdutdot, pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mao kini ang mupatubo, mupaturo, mupadugang sa pagtuo ug mao kini atong iampo nga hangtod sa pagbayaw, pagsakgaw sa Dios nga nato mas magadugang atong pagtuo kaniya ug gitrabaho sa Dios atong tagsa-tagsa kinabuhi aron mudugang usab ang ato pagtuo kaniya. Ug ato makit-an ang personal nga pag-ampo ni Ginoong Hesus ngadto sa amahan ug ilang gikuha ang bato unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako apan nagsulti ako niini tungod ni ining mga tawo nga niya dinhi aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Usa ka pag-ampo sa pagpasalamat, unsa kasuod, unsa ka panaghiusa ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Unsa ang kabubuton sa amahan, mausab ang kabubuton sa anak. Ug mao kini ang panaghiusa sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona sa pagluwas kanimo ug kanako, sa paghatag og kinabuhing dayon sa tanan nga iyang gitawag, sa tanan nga iyang giandam alang sa kaluwasan ug ang nasayod si Ginoong Hesus nga niadtong panon sa mga katawhan nga miunong sa kasubo ni Marta ug ni Maria, nasayod si Ginoong Hesus ug kinsa ang mutuo kaniya, kinsa ang musalikway kaniya, kinsa ang dili magpabilin kaniya. Ug human niya isulti kini misinggit siya Lazaro gula ngari. Mao kini ang gamhanan nga tingog sa Dios. Mao kini ang tingog nga nagmugna sa tibuok universo. Mao kini ang tingog nga nadungga nato sa pagsugod sa libro ni Juan. Sa sinugdan mauna ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios, ang pulong naglungtad na sukad sa sinugdan uban sa Dios. Ug kining maong pulong nagpakatao. Mao kini ang atong nahinumduman sa kapitulo 1 sa libro ni Juan. Ug ania ang pulong, ania ang gahom sa Dios sa iyang pagsulti, sa iyang pagsinggit, sa iyahang pagtawag, Lazaro gula ngari. Inaot ikaw ug ako, nakadungog ka sa tingog sa Dios sa imong kinabuhi. Nakadungog ka sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi, nakadungog ka sa saad sa Dios sa imong kinabuhi. Sa dihang mihimo og lakang ang Dios pagpahumok sa imong kasing-kasing, sa dihang gisangyawan ka sa pulong sa Dios,
kung nainumdum ka sa imong espirituhanon nga pagpakatao, sa pagkadungog nimo sa pulong sa Dios nga gisangyaw nga mao'y gigamit sa Dios, muhumok sa imong kasing-kasing, biturok ang pagtuo, miturok ang paghinulsol sa imong kasalanan, ug miturok ang imong kinasing-kasing nga pagtuo nga si Ginoong Hesus lamang ang namatay, gilubong ug nabanhaw ang pagtubos kanimo, ug nasayod ang Dios sa sitwasyon sa imong kasing-kasing. Hinaot nga ikaw ako nga nakabati niining pulong sa Dios, mahinumdum ka sa kinasing-kasing sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Nga sama ni Apostol Pablo, sama ni Saulo diha sa Buhat kapitulo 9, sama ni Nicodemo sa 1 kapitulo 3, sama sa babaeng Samarianhon sa 1 kapitulo 4, sama sa mga apostoles nga gitawag sa Dios, binagsa. Mausab ka na ang mitabo sa imong kinabuhi. Mabati mo ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Mabati mo ang pagpili sa Dios sa imong kinabuhi. Mabati mo ang pagmando sa Dios sa imong kinabuhi. Lazaro, gula gari. Gula sa imong pagkamakasasala, gula sa imong pagkapatay diha sa mga espirituhanong mga butang. Madunggan nimo ang pagtawag sa Dios sa imong kinabuhi. Ug tungod kay gamhanan ang pulong sa Dios, gamhanan iyang pagtawag, walay puwersa sa kangit-ngit nga makapugong sa imong espirituhanon nga kaluwasan kung makadungog ka sa tingog sa Dios sa iyang tawag. Hinaot nga mahitabo usab kanimo sa espirituhanon nga bahin ang physical nga mga panghitabo kini. Tapuso nato kini sa bersikulo 44, ug migula ang namatay nga binugkusan ug mga bindahe ang iyang mga kamot ug tiil, ug ang iyang nawong pinutos ug panapton. Bari ninyo siya ug palakta. Giingnan sila ni Jesus. Ug ginaot ang physical nga milagro nga nahitabo ni Lazaro, nag-ugpo siya, nag-ugpot siya nga migawas sa lubnganan nga mipadulong kang Ginoong Hesus hangtod gibadbaran siya sa mga katawhan, gikuha katong luag nga pagkaputos nga mga lino nga biste, mga bindahe, mga panapton nga giputos. Badbarin ninyo siya o palakta. Giingnan sila ni Jesus. Kung ginaot nga ikaw ako human ikaw na badbaran sa imong mga gapos sa kasalanan, sa mga gapos sa pagkaulipon, sa yawa, sa espirituhanon nga pagkagawas no nimo diha ni Ginoong Hesus. Ang imong manunubos ug aggalon ang Dios sa imong kinabuhi ug ang umalabot nimo nga langitnong pamanhunon. Hinaot mo nay muhatag kanimo paglaom, kalaugan ug kasiguruhan sa imong kaugalingon nga kinabuhing dayon. Akong tapuson kini adunay pasalig usab ang pulong sa Dios sa iyahang pagbalik. Basahon nato pag-usab ang 1 Tesalonica bersikulo 16 ug 17. Unya mabati ang singgit sa pagmandog, ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios.
ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit, maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Versikulo 17. Mao kini atong iampo mahitabo kanimo ug kanako ug sa atong mga minahal sa kinabuhi. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila, bayawon o sakgawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kitaon niya uban nakanunay sa Ginoo. 18, busa pagdasigay kamo tungod niining paglaom. Mao kini atong buhing paglaom, mao kini ang paglaom nga makadasig kanato bisan niining mga malisod nga panahon. O ginaot nga ang pulong sa Dios, ang pagtuo ni Marta, ang pagtuo ni Maria, ang pagtuo sa mga giandam sa Dios alang sa kaluwasan, mahitabo usab kanimo ug kanako sa atong mga minahal sa kinabuhi sa tanang makadungog sa pulong sa Dios nga giandam niya alang sa kaluwasan ug sa kinabuhing dayon. Hinaot nga hangtod sa iyang pagbayaw pagsakgaw, magatubo ang imong pagtuo ug magalapnag pa, magakalapad ang mga pagserbisyo nimo sa matuod nga Dios ug sa matuod nga tao ug sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Dios atong himayaon, pasalamatan ug simbahon hangtod sa iyahang bayaw pagsakgaw sa matag usa ka